nataron diri sa Santa Catalina na bago diri ka open guys sa Terramar Rome Sanitary Place. Ato ang i-explore diri sa sulod guys, lantaw na to ilang room, pilay rate. Dayon unsay mga napagod diri sa sulod nga ato makita guys. Watch lang guys, watch. Welcome to my guys. Guys, si Ma'am Laika guys, mo ni siya sa pension house dahil siya po yung gakuan diri sa Terramar. Unsa ni nga room ma'am? 20 bed. Pila ay rate ang 1.3. Kung duha mo ka family diri, pwede nyo ni kuwaon ang duha ka room dayon. So, mag-share mo sa CR. Wow. Ko ni nga room. Saan nga? Family room. 1.6 good for 4. Good for 4. Dayon ang door diri. Asa ni malapos? Sa third. Thank you guys. Matrimonial bed. Good for 1.3. 1.3. So mo check-in mo dire, pwede po ta ka order sa rice box. Free delivery ni, minimum of 500 mo deliver na sila free. So nani sila sa Bayawan po, ganahan mo, shout out dia sa Tagayani. Si Madam Baby Girl o si Boss Junpit. Pag-order nag-open guys. Napo ni sila ay Facebook page. Dayon pwede po ta sa street food. Pwede Japon ni siya, kasi may minimum ni wala. So maka-order mo diri og breakfast, lunch o dinner. Di ganahan po mo nasa sa gawas, ha? Oo. Nasa highway,
Na sila yung mga kuan dito, street foods yun, tempura, mga fishball o uban pa. Guys, Laika Japon guys. Ang atong country ma'am Laika, atong check-in time of check-out time. 2 PM ang check-in time, then ang check-out is 12 noon. Okay. Dayon naman po tayo country ma'am sa kanang reception area. Oo, sir. So pila may kuan nato diya ma'am charge? Ang whole day, sir, 10,000. Ang sa indoor. Dayon, pag 6 hours, 13,500. So pila na siya ka person? Ang limit ana? Juan. Wala ra limit? Wala ra. Wala ra. Okay. Ang sila na bala sa ang lugar ra inyo? Oo, ang lugar. Ang lugar ra ila guys. So kamura sa catering, kamura magsabot sa tables and chairs. Ang lugar ra ila.
O pwede na sa mo dito sa Dre Ma'am sa, di na magpabook. Oo, pwede. Sige, pangitaran nyo si Laika James. Salamat ma'am. Shout out dia uncle ah. Shout out mi uncle. Diri ka. Engineer Louie, si uncle oh. Hoy mga bugoy, atong palakpakan na to uncle. Gagmay pa mo. Gagmay kay lyric pa. Jun, gagmay kay lyrics. Laro na. Ana. Si uncle niya, Uncle niya. Legacy. Shout out sa Brad ng Alphabeta. Brad, King. Shout out Guns. Time's up, kaya nawala ng lyrics. Hello, Martis. Daniel, happy birthday sa imong first baby. 1 year birthday. Sa akong asawa po ikaw pa nagtanay si Mama We. Nasa likod sa Inday Mariton, Inday. Engineer Louie EQ! Para ng tipo! Para na-in-love, para ninyong tanan. Thank you! Thank you! Thank you, ma'am! More pa mo dyan? More pa mga angkol. Ha? More pa? Mga angkol, more pa. Ha? yeah.